Praise the Lord. Mayan Diyos yung kagabion mga igsoon. Ano sab kami makikinabi kaninyo sa pulong sa Dios. Kauban ng akong anak, mo si Salmo, nga maghahatag kaninyo sa mga pulong sa Dios o maghatod sa matag usa kaninyo. Bisan sa inyong panimalay. Tuguti ako nga makikinabi ninyo kami nga sa pipila ka mga gutlo uban ang pulong sa Dios tungod kay mao kini ang atong tumong nga ang matag usa kanato masayod sa pulong sa kamatuoran. Kay gikinahanglan kini alang sa matag usa nga makasayod gayud kita aron ang atong kinabuhi mapahiluna diya sa kasiguruhan. Mao ni mga igsoon nga gikinahanglan kaay kanato karon nga kining atong kinabuhi karon mo kini ang atong pagpangandam alang sa atong umalabot. Og bisan pa niining atong kapanahonan karon ang mga katawhan busy alang sa pagpahiluna sa ilang kaugalingon para sa kaugmaon. Apan gikinahanglan nato mga igsoon nga naapay mas labing labaw nga angay natong pangandaman gawas ning atong lawas ni ining kalibutana. Tungod kay sa makadaghan na nato gisgutan nga ang tawo mamatay gayud nga mobalik ngadto sa abog ang iyahang lawas. O ang iyang espiritu mobalik ngadto sa Dios nga may naghatag niini. Busa ang atong kinabuhi doon na lang may limitado ni ining atong lawas. So gikinahanglan nato nga atong pangandaman ang espirituhanon nga kinabuhi alang ni ining atong pagkinabuhi karon. Mao kana ang labing maayo ug labing mahinungdanon sa atong kinabuhi. Mao ang pagpangandam sa atong kaugmaon. Busa gikinahanglan ka nato karon. Ngano? Tungod kay dili nato matagna ang kinabuhi sa tao. Sa kadaghan ako nakasugilon nga bisan pa kung unsa ka maayo ang imong lawas, moabot yun ang kamatayon nga sorpresa sa usa ka tawo. Doon na po'y kamatayon nga mahibalo ka nga ikaw gayud mamatay. So magpaabot na lang ka anos mahunong ang imong paginhawa. Dunay may tabo gyapon niana. Og dunay daghang mga tawo nga taas kayong plano sa iyahang kinabuhi apan dili niya makabuot tungod kay ang iyang kinabuhi maputol. Mao ni nga si Apostol Pablo nag-ingon kanato nga ang pagkabuhi mo si Kristo apan ang pagkamatay mo ay pag-away. Mo na nga kinahanglan sa atong kinabuhi karon nga bisan pa og naatas panginabuhi kinahanglan niya ang atong kaugalingon or ang atong kinabuhi atong ibutang sa kasiguruhan diha kang Hesus. Tungod kay siya man ang atong manluluwas. Siya ang nagahatag kanato sa kinabuhi o siya usab ang nagabawi. So, ang iyang gitanyag kanato, nag-ingon siya nga sumulod ka mo sa putahan nga masigpit. Nga naman, kay mo ka na ang paagi sa atong kaluwasan diha sa atong lawas human sa kamatayon nga mao atong kalaging espiritu. Mao kini mga igsoon nga aduna kitay mga pagpangandam diya sa espiritual nga kinabuhi. Ngano tungod kay mao kana ang dunay destinasyon sa atong kinabuhi kayo. Mao ni nga daghan karon daghang mga dunahan, daghang mga dato nga bisan pa ang ilang kabtangan o ilang bahandi dili makabayad aron lang isumpayan ang ilang kinabuhi. Pag aabot sa kamatayon
Wala gyud gadget nga mapalit nila nga isumpay ang kinabuhi nga moabot pag pila bisan pila ka oras. Wala. Ngano? Tungod kay ang pagbuot ni ana iya sa Dios. Mo ni mga igsoon nga ato kini nga kinahanglan mahibaluan. Tungod kay mao kana ang pinaka-importante sa atong kinabuhi. Nga ang kasiguruhan ato gayong pangandaman kay ang iyang giingon alang sa mga tao nga dili magtotoo, alang sa mga tao nga mga tinunglo, alang sa mga tao nga mga makasasala, ang ilang bahin mao ang linaw nga kalayo. So, atong gisgutan sa pipila ka gabi tungod kay ang atong Ginoo naghatag og mando ngadto sa iyang mga katawhan, ngadto una sa mga apostoles og hantod niining mga orasa or niining atong kapanahonan karon nga gikinahanglan nga ang maayong balita moabot lukop sa tanang tao. Mao na nga bisan asa kita maminaw sa radyo, maminaw sa TV, matan-aw og anhi sa social media na agyoy daghang nagwali. Pero ang gikinahanglan nato bisan pag dunay daghang magwali, kung dili nato tagdon ang pulong sa Dios, dili gid kini magpulos ni bisan kinsa. Pero kung atong hatagan og importansya ang pulong sa Dios, mao kana ang magahatag kanimo sa imong kinabuhi. Luyo ni ining atong lawas. Yan human sa atong kamatayon. Mao ni mga igsoon nga daghan karon nagapadayon usab kita sa atong pakig-ambit diha sa matag usa, diha sa pulong sa kamatuoran. Nganuman kay ang Dios mao man ang kamatuoran. Og walay kamatuoran, wala kitay kagawasan. Pero kung anaa ang kamatuoran, mutuo ka, mudawat ka, aduna gayoy kagawasan. Mao ni mga igsoon, nagaingon si Jesus, ako mao ang dalan, kamatuoran og kinabuhi. Walay si bisan kinsa nga makaadto sa akong amahan, gawas kung pinaagi kanako. So gikinahanglan nga ang matag usa nga naninguha sa gingharian sa Dios o kinabuhing walay katapusan nga magpuyo sa gingharian sa Dios, kinahanglan nga moagi ka ni Ginoong Hesus. Kay siya mao ang dalan. Dili ta makahimo sa pag-shortcut. Dili ta makahimo nga mutan-aw lang ta, kung dili musubay gyud ka. Ngano? Kay diha man ang agianan paingon sa gingharian. Siya. Og siya ang agianan paingon sa kinabuhi. Kay iya man ang kinabuhi. Og dili makabot nimo ang kinabuhi kung dili ka mutuo sa kamatuoran. Og siya gihapon ang kamatuoran. Mao ni mga igsoon nga sayon ra ang atong pagistorya. Sayon ra kayo. Sayon ra pud nato ang pagpaminaw. Pero ang pangutana, sayon ba usab nato ang pagdawat og pagsugot. Mao ni nga gikinahanglan nato nga atong sabton ang pulong sa Dios. Gikinahanglan nga imong pagasabton og sa diyang makasabot ka, mutuo ka. Kung ikaw mutuo, kinahanglan mo dawat ka. Kay patay ang pagtuo kung dili kini busa gikinahanglan nato sa diyang mutuo na kita. Ang atong gibasa ni adto mao tuo og magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Og ang bautismo nga atong gihimo mao ang bautismo
sa mga apostolis nga ilang pagsugot sa sugo sa Dios. Mao nga ingon usab ni ana ang atong pagabuhaton og walay mabasa sa Biblia nga adunay mga apostolis nga nagbautismo nga dili ngalan ni Jesucristo. Bisan gani ang mga tinun-an ni Juan Bautista, gibautismuhan pa gani pag-usab ni Apostol Pablo sa ngalan ni Jesucristo. Nga naman, tungod kay anaa ang kapasayloan ug kaluwasan diha sa iyang ngalan. Mao ni mga igsoon nga gikinahanglan nato masayran. Dili kay sa maingon lang ka moadto ka sa simbahan okay na. Dili kay moingon ka moadto ko karon kay magpasalamat ko sa Dios tungod kay naa ko'y panalangin. Mao ra isimba og nay panalangin. Dili gyapon ka na akseptable sa Dios alang sa imong kaluwasan. Mao ni mga igsoon, atong buhaton ang angay natong gikinahanglan nga pagabuhaton alang sa tumong sa kaayuhan natong tanan, alang sa matag usa. Tungod kay ang atong kaluwasan kiato man kining paningkamutan individual. Kay gikinahanglan man gayud nato ang atong kaugalingong pagpaningkamot. Kay dili man ikaw pwede bautismuhan kung ang imong igsuon may motuo inya ikaw may bautismuhan. Og dili pud ikaw pwede nga ang imong igsuon bautismuhan kung ikaw ang mituon. Gikinahanglan nga ang bautismuhan maog yun kadtong mutuo. Nganuman, kay siya ang mubuhat pinaagi siyang pagtuo. Og nagaingon, ang mutuog mo bautismo maluwas, apan ang dili mutuo hukman sa silot. So ang silot mo kini atong gihisgutan kagabi nga kat mao kana ang wala nay kabag-uhan nga hukom. Mao nagmagapabilin na gyud kana nga hukom hangtod-hangtod og diha gyud ka magpabilin sa hukmanan, sa hukom sa silot sa Dios. Mao ni ning kagabion mga igsoon nga atong paningkamutan nga kining atong espirituhanon nga kaluwasan. Kay nagingon ang Biblia, kining unod ug dugo dili makasulod sa iyang gingarian kun dili kadturang. Kay kining atong lawas alid-an kini nga dili na madunot. Mo'y gingon sa Biblia. Sa Korinto ug sa Tesalonica mao kanay gingon nga dunay lawas nga dili na madunot. Human ni ining atong lawas. So, mao kana ang magpuyo didto sa gingharian sa Dios. So, kini nga atong pagpaningkamot espirituhanon. Og ang espirituhanon kinahanglan atong pagabuhaton nga sa pamaagi. So, sa diha mo padayon ta mga igsoon. Magabasa kita dito sa Galacia. Galacia 6. Sige. Galacia 6:8 nga nasulat. Kaya ang magapugas alang siyang kaugalingong unod, gikan sa unod magaani siyang pagkadunot. Apan ang magapugas alang sa espiritu, gikan sa espiritu magaani siyang kinabuhing dayon. Praise the Lord, dalaygon ang Dios ning kagabion, magampo kita. Amahan namo nga balaan dalaygon ka sa walay katapos. Lord, ning kagabion ano sa pamilya mo. Uban sa among pagpasalamat kanimo sa tibok adlaw nga walay hunong ang imong grasya o panalangin nga ibubo din sa matag sa kanan. Nga ikaw nagasangkap kanamo sa tibok adlaw og nagatabang nagagiya. Nga din ikaw Ginoo nagalugway sa among kinabuhi ang kami. Magapadayon sa among mga buluhaton og ikaw among himayan. Salamat Ginoong ning kagabion nga ikaw nagahatag na usab og oportunidad alang kanamo og sa matag usa nga nagapaminaw miduyog kanamo kami. Nga magapaminaw sa imong pulong nga ato nga pagisgutan Lord. Nga ikaw ang magahatag kanamo
sa dugang kaalam o kay balo ug usab magaabli ka sa hunahuna o sa labutan sa matag usa nga nagapaminaw o magatuman o magadawat sa pulong nimo. Salamat Ginoo ning kagabion nga ang imong pulong mahidangat sa bisan asang dapit aron ikaw mamantala ug ikaw mahimaya sa tanan. Salamat Ginoo nga bisan pa ang panimalay nga magapaminaw tibok panimalay ug sa bisan kinsang miyembro sa panimalay nga magapaminaw ug tuman sa mungkod. Lord, ikaw magapanalangin ug dalaygon kaning kagabion nga ang imong mga tinagong butang, Lord, imong ipadayag sa matag usa ka damo nga ang among salabutan nga ikaw magapahayag sa kamatuoran nga matin-awan ang matag usa sa kalibog og ang kamatuoran nga mao gayud ang tinuod nga imong pulong ug pagtulon-an mo'y magahatag kanamo sa kahayag sa among kinabuhi. Dalaygon ka God ug salamat sa Jesus. Amen. Nagaingon sa atong gibasa mga igsoon. Galacia. Pero basa. Dara. Galacia 6:8. Kay ang magapugas alang sa iyang kaugalingong unod, gikan sa unod magaani siya pagkadunot. Apan ang magapugas alang sa espiritu, gikan sa espiritu, magaani siya kinabuhing dayon. Mo kini ang atong gisgutan kaganiya mga igsoon. Nga kun ang atong unod, ang atong mo'y atong hatagan og investment ning atong kinabuhi. Ang atong unod madunoton gini siya. Madunot gini daghang tao gani buhi pa pero ang iyang unod nadunot na. Kadaghan ako nakakitag tao nga nadunot ang iyang unod. Yan man. Tungod kay kining atong lawas musangpot yun kini sa pagkadunot. Bisan pag-unsa ka pinangga nimo ang imong lawas ug ang imong panit, imong kutis, ang imong kagwapo ug kagwapa. Bisan pag-unsa nimo ka pinangga, bisan pagkaduha ka tulo ka upat ka maligo sa adlaw, tungod kay gusto nimo nga ang imong lawas perming presko, perming humot. Apan ang pulong sa Dios dili gyud mo. Ang unod madunot gayon. Mao ni mga igsoon nga bisan unsaon natong paningkamot nga mabuhi ta og taas nga kinabuhi, moabot gyud ang kamatayon. Dili gyud kapugngan nga moabot gyud ang kamatayon ngano tungod kay mauman ang nature sa tao, ang lawas mamatay. Mao niya, samot na og dili ka mga lagad sa Dios. Samot na og dili ka maghatag og investment niya sa espirituhan. Investment mo kani ang atong mo bitaw nga dunay dakong kapildihan. Tungod kay kini ang atong investment ani mao man ang atong pagtuo. Mao ang atong pagsalig. Mao ang atong pagtuman. Mao na nga dili makita sa tao nga moasenso ka sa material kun dili makita nimo sa imong kinabuhi, ang imong pag-uswag. Ngano tungod kay diha sa espirituhanon nga bahin dili man nimo makita in literal. Pero imong mahibal-an ug imong masabtan kung unsa ang Dios magapanalangin nimo tungod kay ang iyang pulong mudulot diya sa imong kinabuhi og mununot dayon ang iyang pulong ug ang iyang gahom diya sa imong. Ang imo lang kaugalingon mo'y imong hatagan sa pagtagad ang magapugas sa unod
mo ani gyud og pagkadunot. Mao ni mga igsoon nga unsaon man nato nga ang nagasugo niini nga ang tao madunot ang lawas madunot mao man ang sala. Kay mao man ang sala mo'y kinaingnan nga misulod ang kamatayon pinaagi sa sala. That's why ang tao nga gikan sa abog mubalik gayud ngadto sa abog sa dihang mamatay siya. So, bisan unsaon nimo sa pagpaningkamot kung wala ka magpugas diha sa espirituhanon nga bahin, ang imong sangputan mao gyud ang pagkadunot. Mao ni mga igsoon ning kagabion. Atong gikinalan kagabi nagisgot kita may tungod sa kapasayloan sa sala o sa bautismo. Tungod kay mao kana ang sugo sa Dios. Ngano tungod kay walay kapasayloan atong hisgutan wala gyud mabasa sa Biblia. Atong hisgutan kagabi nga wala gyud mabasa sa Biblia. Nga ang bautismo sa pagsumay sa amahan anak ug espiritu dunay kapasayloan sa imong sala. Wala gyud. Ngano man tungod kay walay referensya ang maong bersikulo nga sama sa tulo kang titulo nga gihisgutan ang Amahan, Anak o Espiritu Santo. Pero kung maghisgot ka sa proper nga ngalan nga mao ang Hesus, ngalan ni Hesukristo, mao ka na ang nagahatag og pasalig alang sa matagusan. Nag-ingon dito sa Lucas 24, 46 hangtod 47. Ug maingon kanila sa ingon niini nisulat nga ang Kristo kinahanglan gayud magaantos ug sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya gikan sa mga patay. Ug nga sa iyang ngalan ang paghinulsol ug ang pagpasaylo sa mga sala kinahanglan igawali ngadto sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem. Nagaingon og nga sa iyang ngalan ang paghinulsol og ang pagpasaylo sa mga sala igawali sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem. Mo kini mga igsoon sa dihang nagsugo si Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an o sa iyang mga apostoles nga iswali sa tibuok kalibutan o himuong tinun-an sa pagpamautismo sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. O dito sa Marcos ang mutuog magpamautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Ngano unsa ang giingon niya? Og nga sa iyang ngalan ang paghinulsol og ang pagpasaylo sa mga sala igawali. Kinsa ang gisugo sa pagwali? Ngadto sa tanang kanasuran nga magwali sa maayong balita sa tanang kanasuran nga adunay kaluwasan. Mao ni mga igsoon usa ka paagi nga makasabot nato nga ang pulong nga gihatag ni Ginoong Hesus nga sa pagpamautismo sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo wala maghisgot siya niya ng tulo ka titulo. Kay titulo ra man guna, title ra man guna sa usa ka persona ang anak, ang amahan ug ang espiritu. So aduna gayud ganay proper name nga angay nimo nga pagabuhaton og pinaagi ni ana nga sa maong ngalan imong iwali og ang paghinulsol og ang pagpasaylo pinaagi siya ngalan.
That's why si Apostol Pedro nagingon pag hinulsol kamo o pabautismo kamo sa ngalan ni Hesukristo alang sa kapasayloan sa inyong mga sala. Mao ni mga igsoon. So, basa. Buhat kapitulo 4 versikulo 10 ngadto sa 12. Kinahanglan mahibaluan ninyong tanan og sa tanan Israel nga pinaagi sa ngalan ni Hesukristo nga nasaretnon ang inyong gilansang sa cross nga gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Pinaagi kaniya kining tawhana nagatindog nga maayo nagkaron sa inyong atubangan. Kining Hesus mao ang bato nga gisalikway ninyo nga mga magtutukod apan nga nahimo hinoong uluhan sa pamag-ang. Og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pangalain kay walay bisan unsa panglain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tawo nga pinaagi niini maluwas kita. Pag hinulsol kapasayloan sa sala o karon maluwas kita o wala nay lain pangalan nga pinaagi ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tawo. So ingon ni ani ang katinaw sa pagsabot mga igsoon. Kung kinsa og unsa ang pasabot sa sugo ni Ginoong Hesus ngadto sa mga apostoles. Mao na nga kalaro, kinaklaruhan nga ang pulong nga gihatag sa Dios ngadto sa mga apostoles. Matud pa sa ni San Lucas sa 24:45 og ang ilang giablihan sa Dios ang ilang salabutan. Sige. Ug iyang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa mga kasulatan. Mao na nga sila sa diyang pagsugo ni Ginoong Hesus ngadto kanila sa pagpamautismo sa ngalan samahan sa anak ng Espiritu Santo, giablihan ang ilang salabutan. Gibuksan sa Dios ang ilang salabutan aron makahimo sila pagsabot kung kinsa bagyod ang real or proper name ni anang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Mao kini mga igsoon, walay kapasayloan, walay kaluwasan kung dili ka mabautismuhan sa ngalan ni Jesucristo. Mao ka na mga igsoon. So sige, basa. Kay ang tanan kaninyo nga gikabautismuhan ngadto kang Kristo gikasuluban og Kristo. Kay ang tanan, Galacia 3:27, ang tanan nga gibautismuhan diha kang Kristo gikasuluban og Kristo. Mao ni nga dunay istorya sugilanon niini mga igsoon nga gihatag sa apostol. Basin baya og dunay tigmugnag kagubot sa Galacia 1. Sige. Galacia 1. Na maklaro nimo nga ang mga tao 1:6. Hantod sa 9. Galacia kapitulo 1 versikulo 6 ngadto sa 9 nga nisulat. Nahibulong ako nga sa kalit mitalikod kamo kaninyo kaniya nga nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo ug may balitok kamo ngadto sa laing maayong balita. Dili nga adunay laing maayong balita, kundi nga adunay na nagpagubot kin maayong balita may tungod kang Kristo. Diasa. Mo ni mga igsoon, nahibulong si Apostol Pablo. Nagayon siya, nahibulong ako nga sa kalit mitalikod. Mitalikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo og mibalitok kamo ngadto sa laing maayong balita. Ngano nakaingon si Apostol Pablo nga mibalitok ngadto sa laing maayong balita or mitalikod sa grasya nga nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo.
Nga naman, tungod kay dili nga adunay laing may balita. Matod pa niya. Kung dili nga adunay na nagpagubot kaninyo nga buot magatuis. Ha? Unsay magatuis? Ha? Ilang tuison ang pulong sa Dios. Magapagubot kaninyo og buot magatuis sa maayong balita may tungod kang Kristo. That's why kinahanglan niya atong sabton nga di ay ang pulong sa Dios kun dunay magtuis niya na nga dili nimo mabasa o dili nimo may kaplagan sa balaang kasulatan but pasabot dituis ka nga dunay wala gyud referensya nga magpamatuod. So kagabi nag-isgot kita nga atong may usa ka may usa nga na istorya nako nga nag-ingon siya dili ko musunod ni Apostol Pedro kay makasasala siya adto ko musunod ni Ginoong Hesus og mo'y akong tumanon ang iyang mga sugo. Di ko musundog ni Apostol Pedro. Mo ni mga igsoon tungod kay wala ablihi sa Dios, wala buksi ang iyang salabutan. Mo na nga makahimo hinon ikaw sa pagtuis sa maayong balita tungod kay ang imong gisunod mauman instead nga imong pagatumanon ang sugo imo na hinong gisumay. Wala nimo buhata ang insakto o angay alang sa iyang sugo. Mo ni nga nag-ingon sa Apostol Pablo, nahibulong ako nga sa kalit mitalikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo og mibalitok kamo ngadto sa laing maayong balita. Dili nga adunay laing maayong balita, kun dili nga adunay nagpagubot kaninyo og buot magatuis sa maayong balita mahitungod kay Kristo. Pero suginlan ta ka mga igsoon. Suginlan ta mo matud pa ni Apostol Pablo nga iyang gisugilon apan bisan pan kun kami o usa ka manulunda nga gikan sa langit magwali kanyo maayong balita nga supak sa amo nang gikawali kaninyo ipatunglo siya. Sa amo nang gikaingon giutro pa yun niya sa nibi gikaingon kanito usbon ko karon ang pag-ingon nga kung adunay magawali kaninyo og maayong balita. Kinsa ang maayong balita? Si Ginoong Hesukristo. O kaniging Marcos 1. Nga supak sa inyo nang nadawat, ipatunglo siya. Ipatunglo. Ang giingon sa Mateo, ang katong matinunglo, adto sa linaw nga kalayo, adto sa layo, og alang kanila mao ang kalayo. Nga mao ang gitagan-an o gitagana sa yawa o sa iyang mga manulunda. Mo ni mga igsoon, nga kung magawali og maayong balita nga dili sibo sa giwali sa mga apostoles bisan pag-anghel or manulunda muna og gikan sa langit magwali nimo personal nga dili sibo og supa but pasabot matuis ipatunglo siya nga naman tungod kay dili tinuod ang iyahang pagwali. Supak na sa gikahatag sa mga apostoles dinhi kanato. So, mo ni mga igsoon, angay natong sabton. Nga naman, kay dagdahon ka, nga muna nimong pagpaningkamot og sa kinasing-kasing nimong pagpangalagad sa Dios. Apan, wala di ay mainsakto ang imong pagpangalagan tungod kay didto wala masibo ang imong bautismo pinasikad sa bautismo
alang sa kapasayloan o kaluwasan sa nimo. Mahinukman kagayon sa sila. Nga naman, pila man ay kabuok bautismo ang gikinahanglan. Unsa may gingon sa Episo? Episo 4:5. Basa. Pila? Aduna lamay usa. Oh. Piso 4:5. Usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo. Usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo. So kinahanglan ba di ay? Pila man di ka bautismo ang gikinahanglan nako aron ko mahimong maluwas. Usa lang ka bautismo ang gikinahanglan. Unsa nga bautismo? Ang bautismo sa ngalan ni Jesucristo. Mao kana ang gikinahanglan nato mga igsoon. Ang bautismo sa ngalan ni Jesucristo. Tungod kay mao kana ang nagahatag kanato sa kapasayloan ug kaluwasan. Pero kung wala ka mabautismuhin ni ana, bisan pa o balik-balikon nimo ang bautismo, dili gid na mo effect nimo ang kapasayloan sa imong sala. Mao ni mga igsoon, unsa ang gibuhat ni Apostol Pablo sa iyang pagministry? Gibautismuhan gani niya ang mga tinun-an ni Juan Bautista. Nga usa ra man ka bautismo tungod kay dili pa maoy insakto. Ang insakto mao gayon ang nagahatag sa kapasayloan sa sala o sa kaluwasan. So dili gyud ka makaangkon sa tinuod nga kaluwasan kung ikaw wala ka mahinlui sa imong sala. Mao bitaw hinungdan nganong gibautismuhan si Cornelio ni Apostol Pedro. Gisugo sila sa pagpabautismo sa ngalan ni Jesucristo. Tungod kay gipadal-an siya sa manulunda, gipinaagig pananawon nga ipakuha si Apostol Pedro dito sa Joppe kay aduna kay importanteng masayran. Kay ang imong pag-ampo, pagsimba, pagkamay nadlukon sa Dios o paghatag sa daghang limos manakapahimong handumanan sa Dios tali kaniya. Mo'y subay sa manulunda ngadto kang Cornelio. Og si Cornelio walay bautismo. So sa diyang iyang gisugo ang iyang mga katawan sa pagpakuha ni Apostol Pedro dito sa Joppe, walay pagduha-duha si Apostol Pedro tungod kay gisuginlan siya sa Espiritu Santo nga uban ngadto kanila. Og wala siya mag-ukon-ukon sa pagkuyog tungod kay ang Dios ni confirm niya nga maoy gikinahanglan ni Cornelio. Og sa dihang nakasugod sa paghisgot sa pulong si Apostol Pedro, mikunsad ang balaang Espiritu. Amen. Og sa diyang nakita ni Apostol Pedro nga nagkunsaran sa Espiritu Santo ang mga katawhan nga mga hintil, misugo siya sa pagpabautismo nila sa ngalan ni Jesucristo. Nga noon sa ang bautismo sa ngalan ni Jesucristo? Kaluwasan, kapasayloan sa sala. Bisan ang yunuko. Sa diyang ang yunuko na abtan, nakaimamat ni Felipe. Sa diyang nagbasa siya sa basahon ni Isaias. O sa diyang gisukpatan siya ni Felipe, nakasabot ka ba sa imong ibasa? So, pasabot ni Felipe. O sa diyang itumutuo ka ba? Mutuo. O nakakita ang yunuko og tubig. O, ano na akong tubig? Kung sabay makasalanta, bautismuhi ko. Kung ikaw mituo sulod sa imong kasing-kasing o walay pagduduha. Gibautismuhan sila. Walay pagduha-duha. Gibautismuhan ang yunuko ni Felipe. Mo ni mga igsoon nga gikinahanglan gayo di ay ang bautismo alang sa kaluwasan. Ngano unsa man sugo, unsa man requirements sa kaluwasan. Ngadto kang Nicodemo,
Doon sa gingon, gawas kon ang tao, 3. Lah, Juan 3. Mo ni mga igsoon, nga gikinahanglan gay nato masayran. Juan Okay. 3 nito sa 5. Mm. Ug si Jesus mitubag kaniya sa pagkatinuod sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas ko ng tao iganak pag-usab. Dili siya makakita sa gingharian sa Dios. O si Nicodemo nangutana kaniya, unsaon man pagkahimo nga igaanak ang tao sa tigulang na siya? Makasulod pa ba siya pag-usab sa taguangkan sa iyang inahan o mahimugso? Kung si Jesus mitubag sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas ko ng tao igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Mao kini ang katumanan ngadto sa kinabuhi ni Cornelio og sa iyang tibok panimalay og sa iyang mga ginsakpan. Ngano si Cornelio adunay ranggo nga kapitan sa kasundalohan og ang iyang mga sakop niuban kaniya og na nagtuo og sa diyang pagsulti ni Apostol Pedro ang Espiritu Santo nagapuno kaniya. Matud pa sa 11 sa buhat. Ha? 11 sa buhat. Versikulo 15. Mayang giingon. Sugod na konsulti ang Espiritu Santo mikunsad kanila, maingon sa pagkunsad niini kanato kaniadto sa sinugdan. Niya akong nahinumduman ang akong pulong sa Ginoo. Juan nagpangbautismo sa tubig apan ang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo. No? So, kini mga igsoon, ang giingon ni Apostol Pedro, nga sa diyang nagsugod siya, ang Espiritu Santo ni kunsad. Buot pasabot, ang tao, igawas kong igaanak sa tubig o sa Espiritu, dili gayud siya makasulod sa gingharian sa langit. So gikinahanglan gyud ay ang pagbautismo sa ngalan ni sa Kristo diha sa tubig tao. Nga naman, mo ka na ang pagpakiambit sa imong kamatayon ni Ginoo. Gilubong ka uban kang Kristo og nabanhaw usab ikaw. Batud pa sa Roma 6. Roma 6. 4:5. Busa pinaagi sa bautismo gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon aron nga maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay pinaagi sa himaya samahan kita usab managawi diha sa kabag-o sa kinabuhi. Diha kita usab managawi diha sa kabag-o sa kinabuhi. So bag-o kang binuhat na tawo ka pag-usab. Oh. Moy niya. Kay kun kita nahiusa man ngadto diha sa usa ka kamatayon nga sama sa iya, nan mahiusa gayud usab kita ngadto kaniya diha sa pagkabanhaw nga sama sa iya. Mahiusa. So nataw nakapag-usab tungod kay gilubong ka uban kang Kristo, nabanhaw na usab ka. Oh. Unsay ang imong gilubong, unsay gipakamatyan ni Ginoo Hesus, isip bayad sa iyang kamatayon, sa iyang dugo, mao ang sala. So, ang namatay kanimo mao ang sala o gipasaylo ka sa Dios ug sa dihang gibanhaw si Ginoo Hesus sama usab ka kaniya. Gabanhaw nga wala kanay sala. Tungod kay gihinluan na sa Dios ang imong kasalanan. Mao na nga ang kaluwasan miabot kanimo. Mao na mga igsoon gikinahanglan gyud walay referensya nga kung ikaw pagabautismuhan sa ngalan samahan sa anak ug Espiritu Santo, may sama usab ka ninyo. Wala.
Kung imong sumayon ang bautismo sa sugo, nag-ingon ang atong gibasa sa Juan, o sa atong gibasa sa Juan, ha? O sa buhat 11, 16, nag-ingon siya, o unya akong nainumduman ang pulong sa Ginoo sa iyang Panginoon, si Juan nagpangbautismo sa tubig, apan ang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo. Kinsa ang magabautismo sa Espiritu Santo? Basa. Ako nagabautismo kaninyo sa tubig tungod sa paghinulsol, apan siya nga nagaulahi kanako labi pang gamhanan kay kanako, nga bisan gani sa iyang mga sapin dili ako takos sa pagbitbit. Ang iyang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo ug kalayo. Kinsa man na siya? Si Ginoong Hesukristo. Bisan pa sa sapin siya matil, dili siya takos sa pagbitbit. Mao na mga igsoon, kung ikaw magabautismo sa Espiritu Santo, imong gikuha ang katungod ang Dios. Nahimo na kang Dios. Kaya di man ka Dios, tao man ka. Kung ikaw na bautismo ang Espiritu Santo, imong gipanamastamasan ang Dios. Imong gibugal-bugalan, nahug ka og way respeto. Unsa di ang Dios? Nga mayon man ka nga ang sala nga dili mapasaylo mo ang pagpadamas-tamas batok sa espiritu. Unsa man ang Dios? Ang Dios espiritu. Ang magabautismo og espiritu, ang Dios, dili ang tao. So ang dili mapasaylo nga sala unsa? Basa Mateo. Busa ay Juan ay Mateo kapitulo 12 bersikulo 31 ngadto 22 kini sulat. Busa sultihan ko kamo nga ang mga tawo pagpasayloon sa ilang tanang pagpakasala o pagpasipala, apan ang pagpasipala batok sa espiritu dili gayud pasayloon. Ug bisan kinsa nga magasultig batok sa anak sa tawo siya mapasaylo, apan bisan kinsa nga magasultig batok sa Espiritu Santo dili gayud siya pasayloon. Bisan nining panahon na karon o niadtong kapanahonan nga palaabuton. Pagpasipala batok sa Espiritu Santo. Unsa ang pagpasipala? Pagpanapastamas, pagbugal-bugal. Mano makahimo man ka sa pagpanamastamas o pagpasipala? Tungod sa walay pagpakisayon. Tungod sa walay pagtagad. Tungod sa walay pagrespeto. Gideclare nga ang Dios mo ay mo bautismo sa Espiritu Santo o sa kalayo. Matod pa ni Apostol Pedro, sa diyang mikunsad ang Espiritu Santo ngadto sa ni Cornelio uban niyang mga kaubanan sama sa atong matod pa din sama og ang pagsugod da konsulti ang Espiritu Santo may kunsad kani maingon sa pagkunsad niini kanato kaniadto sa sinugdan tungod kay sila ang unang gikunsaran sa Espiritu Santo sa sama sa pagsaad ni Hesus. Mo'y gingon dinhi sa Lucas nga nagingon sa 49 og tan-awa ipadala ko kaninyo ang saad sa akong amahan. Apan pabilin una kamo sa syudad hangtod nga masuluban kamo gahom gikan sa kitasan. Mao kana ang gahom nga ibautismo sa Dios ngadto sa tao. Apan unsa ka ng bautismo ha? Mao ka ng Espiritu Santo. Og ikaw nagabautismo sa Espiritu Santo. Gikuhaan nimo katungod ang Dios. Ang pagpasipala batok sa Espiritu, dili gayod pasayloon. Ang pagpasipala batok sa anak sa tawo, pagpagapasayloon pa. Apan ang batok sa Espiritu, dili gayod pasayloon. Delikado kani anak mga igsoon. Mao ni mga igsoon gikinahanglan nato ang pagsusi.
Oh, dili nato sumayon ang sugo, kundili atong buhaton, atong sugton. Unsa ang tumong sa sugo, mao kana ang atong pagabuhaton. Wala nag-ingon nga bautismo sila sa mga pangalan, kundili ang sugo na yung bautismuhan sila sa pangalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Oh, mao kana ang ngalan nga nagdala ni Anak, ang ngalan ni Jesucristo. Ngano? Tungod kay Anak ni Anak ang kapasayloan. Mao kana atong gibasa dinhi sa Lucas, pinaagi sa iyang ngalan maigawali ang umayon kanila sa ingon ini nasulat nga ang Kristo kinahanglan gayud mag-adtos og sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya gikan sa mga patay, og nga sa iyang ngalan ang paghinulsol ug ang pagpasaylo sa mga kasalanan igawali ngadto sa tanang kadasuran. Pagpasaylo sa kasalanan pinaagi sa iyang ngalan. Maunay mga igsuon, human siya namatay, naghatag siya og instruction og dakong sugo sa iyang mga katawhan nga kinahanglan magwali kamo sa may balita ngadto lukop sa tanang kanasuran, og ang ilang iwali mao ang maayong balita. Kinsa ang sinugdan sa may balita? Mao si Ginoong Jesucristo. Mao kini mga igsoon, siya ang maayong balita. Wa magabautismo sa ngalan samahan, ang ngalan nga mao si Jesus. Ang iyon sa Marcos, ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Mao ni nga gikinahanglan gayud nato atong susihon. Kay kung dili nimo analyson kung unsay ngalan, magasunod ka lang, dunay dakong disgrasya nga mapaabot nimo. Imbis kay grasya, madisgrasya. Nga gikuhaan nimo katungod ang Dios. Ikaw na mismo militok sa imong mga ngabil nga ikaw magabautismo sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang gihatagan niya na og katungod nga mo bautismo dili tao kundi ang Dios lamang. Mao ni mga igsoon gikinahanglan nga masayran ni. Pagabalik-balikon aron gayod maabot sa imong panumduman nga maghimong ma-analyze, imong masabot. Unsay giingon ni Apostol Pablo? Kami nagasulat ni atong sa mabasa ug masabot. Ang ilang pagtudlo mao kana nga kinahanglan nga mabasa ug masabot sa kamatuoran. Masabot ug mabasa gayud. Kung kini mo'y imong gihatagan og dakong importansya tungod kay nagapamatuod usab ikaw ni anang tulo ka persona, mao kani imong gikuhaan og dakong pagtagad kining Amahan, Anak ug Espiritu Santo, tungod kay mao kini ang inyong gituuhan nga adunay tulo ka persona sa usa ka Dios. Mao kini atong gidiskus sa niaging mga gabi nga walay tulo ka persona nga nahitabo diha sa pagka-Dios ni Dios. Si Ginoong Hesus lang ang persona sa Dios. Mao ni mga igsoon, kung imong pintahon, dili gayon. Mao ni nga nagaingon siya nga kinahanglan ato gyud nga masabot ang pulong niya. Tungod kay kini nagahatag kanato sa kasiguruhan sa atong kinabuhi. Sayang ang imong pagpangalagad.
Sayop sa sinugdan, sakto kas tumong, sakto imong tinguha, apan sayop sa pamaagi, dili gyud ka dawaton. Kinahanglan nga magabuhat ka sugod insakto hangtod insakto gyud ka. Tungod kay walay sayop nga pagadawaton sa Dios. Walay kunot, buling, mansa. Sayop is kunot, sayop is buling, sayop is mansa. Muni nga kinahanglan gayud nato atong tarungon ang atong pagpangalagad sa Dios. Siguroon panlimbasugan, nag-ingon ang pulong sa gibalik-balik, panlimbasugi uban sa pagkurog o pagkahadlok o pagkurog ang atong kaluwasan. Mao na ayaw labani ang imong sikta. Ang sikta walay gipasaligang sikta sa Biblia. Individual ang atong pagpaningkamot alang sa kaluwasan. Walay sikta nga pagaluwason. Mao kini mga igsoon nga atong paningkamutan. Ayaw himua nga gingharian ang imong sikta o reliyon. Kay kung imong himuon nga gingharian ang imong sikta o relihiyon, dunay hari sa inyong sikta o relihiyon. Gikuhaan na pod nimog katungod ang Dios niya na. That's why nahimo siyang ma-reject. Mahimo na pod. Mao na naibulong gayud ako. May gingon ni Apostol Pablo sa Galacia. Ngano tungod ni anang mga butana. Usa lang ang atong hari. Oh, dili na ta maghari-hari. Kaya ang paghari-hari maot na. Gikinahanglan usa ra atong hari si Ginoong Hesus. Pag-ingon ni Pilato, hari ka ba day? Sumala sa imong pamulong. Ako hari. Apan dili ni ining kalibutan. Kay kung niini pagkalibutan na, makigbatok, makigaway na ang atong mga ginsaktan. Espiritual. So, kung ang imong gingharian, mao ang imong reliyon sa presidente. Ang inyong labaw, gikuhaanan ninyo og katungod nga maghari ang Dios. Sama sa gibuhat sa mga Israelites sa panahon ni Samuel, Propeta Samuel. Gitugutan buhata ang ilang gi-request nimo Samuel. Tungod kay ila kung gisalikway nga ilang hari o maghimo silang ilang hari nga tao. Mao ni nga daghan karon ang naninguha mao toy giingon ni Hesus. Daghan ang magaingon magatawag kanako Ginoo Ginoo apan dili sila makasulod sa gingharian sa Dios. Ngano man tungod sa daghang mga sayop nga nahimo og ilang gibuhat. Kinahanglan atong sabton ang atong pagpangalagad sa Dios. Dili na to hatagag sambog kay ang atong pagpangalagad pinaagi sa kaalam nga gihatag sa Dios nga gikan sa kahitasan. Mao nang giingon sa Santiago, ang maong kaalam nga gikan sa kahitasan putli una sa tanan. Amen. Walay sambog, pure nga iya sa Dios. Pero kung sambugan na niyo, naa ang delikado. Makawang ang imong pagbudlay. Masayop ang imong pagsabot. Mo'y giingon sa Biblia nga ang imong pagpangabudlay dili makawang niya makaingon nga Ginoo anong nakawang man tungod kay wala nimo tumana ang sugo sa Dios. Wala nimo tumana
ang pagbuhat sa angay nimong pagabuhaton nga sibo sa kabubuton sa Dios. Ayaw labani ang imong sikta or ang imong garbo. Huna-hunaa ang imong kaugalingong kaluwasan. Mo'y gingon ni Apostol Pablo, panlimbasugi. Bisan asa ka, managyod ang panlimbasugi. Unsay gingon ni Apostol Pedro, busa, labi pagayod ka masiguro ang imong pagkatinawag. Kung sa itong ipagayon, sa kadaw Pedro 3, Gis. Nga, mao ka na ang angay natong pagabuhaton. Sige, basa. Sa Petro kapitulo 9 versikulo 10. Oh, 1 Gis. Busa mga igsoon, paningkamuti sa labi pagayod nga masiguro ang inyong pagkatinawag ug pagkapinili. Kay kung inyong himuon kini dili gayud kamo mahulog. Busa mga igsoon, paningkamuti sa labi pagayod nga masiguro ang inyong pagkatinawag o pagkapinili. Kay kung inyo kining pagabuhaton, dili gayud kamo mga hulog. Unsa dili gayud kamo mga hulog. Labi pagayod nga masiguro ang imong pagkatinawag o pagkapinili. Karon kung ikaw aduna nay pagduha-duha, apan magapabilin pagyapon ikaw ni anang imong pagtulunan nga dili sibo sa kasulatan. Wala kay madawat. Nagingon ni Santiago, ipadahom sa maong taong wala siya'y madawat. Nag-ingon ang atong gibasa, labi pagayod ngay pasiguro ang imong pagkatinawag o pagkapinili. Mao ni mga igsoon angay nato kining paggabuhaton. Susihon nato kay ang gibautismuhan di kang Kristo, gikasuluban siya Kristo. Gikasuluban siya Kristo. Nakaambit sa kamatayon ni Kristo. Nagpulos ang paglukat ni Kristo sa imong mga sala. Nakaambit. Gilubong uban kang Kristo. Nabanaw sama kaniya. Muna nga ang bautismo nagaluwas ka nato. Ha? Nga wala mabautismo sa ngalan ni Kristo. Wala mapasaylo ang ilang sala. Wala mahugasi ang ilang sala. Mao na nga nagapabilin ka pa nga makasasala kumbanan sa Dios. Mao ni mga igsoon. Walay pruiba nga ang bautismo sa sugo nga mao ang pagbautismo sa ngalan saman sa anak ko. Nana. Mao ni mga igsoon. Kung ikaw dili mabautismuhan sa ngalan ni Jesus, wala gayud kay kapasayon. Karon mga igsoon, karon imong pagadawaton, imong pagabuhaton ang angay nimo nga kung ikaw maninguha sa kaluwasan. Ngano ang atong gibasa, ang nagpugas og unod magad-an apan ang magapugas sa espiritu. Diha sa espiritu magaani siya kinabuhing dayon. Magaani gayud ikaw kinabuhing dayon. Mao kana ang gingon ni Apostol Pablo nga ang inyong pagpangabudlay dili gayud makawang. Dili gayud makawang ang pagpangabudlay. Ngano ang imong investment mao ang kinabuhing dayon, ang imong suhol. Suhol, ginansya. Matod pa ni Apostol Pablo. For to me to live is Christ, and to die is gain. Ang giingon ni Apostol Pablo sa Roma, ang suhol sa sala, mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios
mao ang kinabuhing walay katapusan. Walay katapusan. Pero anos ani mo makabot, anos ani mo madawat, o anos ani mo makuptan. Mao kana mga igsoon nga ang pagdawat sa bautismo sa ngalan ni Kristo. Tungod kay mao kana the final salvation. Mao kana ang final salvation. O kung dili ka mudawat, magapabilin kas imong gituhan. Final damnation ang imong eternal damnation ang imong padulngan. So, mao kini ang gikinahanglan nato karon. Wala kita maghisgot og lain tungod kay gikinahanglan gayod alang sa matagusa. Imagine, mapaso lang ka kung magpirito lang kag isda mo talsik ang uwil sa imong panit. Perting sakitan, muburot. Maghiwa ka, maapilan ang imong tudlo sa paghiwa, masamad. Perting sakita. Sakit gani bisan mapaakan ka og lumigas. Mubati ang tibuok nimong lawas. Unsa pa ka mga igsoon? Ang imong padulngan mao ang kamatayon. Og mao kana ang ikaduhang kamatayon ni giingon sa pinadayon. Eternal condemnation. Wala na'y katapusang kasakitan. Adlaw gabi, nagapangagot sa imong ngiti. Mao na si Apostol Pablo nagahisgot kayo nga panlimbasugi ang imong at kaugalingon nga kaluwasan. Uban sa pagkahadlok kong pagputo. Kay nasayod gayod si Apostol Pablo. O gihatag gayod kanato aron kita magabuhat sumala sa kamatuoran. Magabuhat sumala sa angay natong pagabuhaton nga maugayon ang tinuod o ang kabubuton sa Dios alang sa atong kaluwasan. Dalaygon ang Dios ning kagabion. Hinaut ko nga ikaw nakasabot sa pulong sa Dios. Hinaut ko nga ikaw nalamdagan diya sa pulong sa Dios. O hinaut ko nga ikaw makakabot sa kaluwasan sa imong kalan. Salamat og ang Dios kanato nga atong gisgutan karon. Mao ang magapanalangin gayud kanimo pinaagi siyang mga pulong ug sa iyang dalang espiritu nga mo'y magahatag lamdag sa imong hinaw sa kasikas. Magampo kita, amahan ang mga langit nun, dalayon ka sa walay katapusan. Lord, salamat gayod sa imong mga pulong nga ipatdagat sa matag usakan namo. Nga ikaw nagatug-an sa kamatuoran sa tinuod gayon nga angay pagabuhaton alang sa matag usa nga naninguha sa kaluwasan sa baong kinabuhi. Ikaw magahatag niini sa lamdag sa ugiya sa kinabuhi sa tao sa hunahunag sa kasingkasan. Nga siya gayon, nga kaming tanan, mahisama o padulngan yan sa imong gingharian, Lord. Lamdagan mo ang matag usa. Pipabuhat mo nga din sibo sa imong kabubuton, Lord. Aron ang matag usa hingpit nga makabot ang kaluwasan. Salamat din kagabion amahan og dalaygon ka sa walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay ni mga igsoon nga nagapadayon kita sa paghisgot sa pulong sa Dios nga mao ang pulong sa kamatuoran. Tungod kay wala na ilain pa nga nagatanyag sa kaluwasan gawas lamang sa pulong sa Dios kung ikaw magadawat o magatuman niini. So ning kagabion
Salamat sa inyong pakiguban ug sa pagpaminaw uban sa pagdawat sa pulong sa Dios nga mao kini ang source sa kinabuhi. So mga igsoon, mako manamilit kaninyo nga magaingon uban sa ko anak na si Salmo magaingon kaninyo. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Daghang salamat.